Nahitabo may mga kailan na gusto relevant sa tanang panahon. Kanang nagpa-member sa Jollibee ba? Bida. Bida ang saya. Mm. There are two things na kanang gina-consider na ko for me. Personally, gina-consider na ko nga isa sa mga toxic na pamatasan sa mga tao. Particularly sa siguro sa member sa LGBT. Kaya ganing mga tao, una, kanang mga tao na kanang gusto maging bida sa tanan. Gusto mo appeal sa tanan, maging relevant sa tanan nga mga panghitabo. Ang unang ginabuhat, maoy mag-una-una og message sa mga laki. Unya, kusog kay mamalita nga natilawanan nako na siya, humanami ana, kay gusto lagi niya nga siya ang musikat permi. Very relevant sa tanan nga mga sitwasyon. Gusto nga siya perminti ang appeal sa script, sa storya sa kinabuhi, sa storya sa ubang tao. Kay lagi, bida. Napoy ubang mga tao na dili kapugong sa ilang baba. Ibutang na lang nato mga na inahitabo ninyo na ay naging relasyon na ay ginatawag nato na one night stand. Pero kung ikaw mismo gatan ako sa imong kaugalingon, pwede man mo na siya nga taguon sa imong kaugalingon lamang. Di na kinahanglan nimo iwaragwag, ipamalita. Kay lagi relevance. Gusto niya siya perminti ang sikat sa storya. Sa storya nga iyang gibuhat, sa storya nga iyang nadunggan sa uban. Ang ikaduha nga toxic na pamatasan, kining mga taong way respeto sa kaugalingon. Kanang wa ginalugar ang pagkabigaon, wa ginalugar ang iyahang ginatawag na kanang kuan kanang uwag ba? Uwag sa sarili. Kay bisag nakabaw na siya nga naay karelasyon ang kanang tawhana o bisan pa og uyab sa iyang amigo o amiga, iyang tukbon. Kay ngano, kanang tawhana walay respeto ug kanang tawhana dili nimo kinahanglan amiguhon. Kay kanang klase nga tao delikado. Delikado nga maoy makaguba sa inyong relasyon. Basa pud ba na sila ba? Ang ilaha ana pud sama sa kanang giingon nato na pabida-bida. Mubida siya nga siya'y hinungdan nga maguba ang relasyon sa uban. Kay tungod kanang tawhana wa siya respeto siyang kaugalingon, wa po siya respeto nimo. Wa po siya respeto kung unsa may relasyon nimo diha kaniya or even sa relasyon ninyong duha sa imuhang uyab ba o sa bisag sikinsa. Kay kanang tawhana ang utok ana wa dinhi naa sa ubos. Uwag perminti ang natigbabaw ana niya. Pakauwaw. Di ba? Ang ngayan ba ni silang himuon nato nga parte sa ato ang kinabuhi? Di. Way lami nga mahimong higala ang maong mga tao. Pabida-bida, way respeto sa unsa man sa iyang kaugalingon ug diha kanimo. Kay kaning mga tawhana, maura ni ginatawag nato nga nana sa komunidad. Perminti gabuhat ug di maayo makahatag ra og samok sa atong pangutok
ug labaw na sa atong maayo nga paghigalaay. Diyos ko. Wa ko kabaw kung unsaon ni sila pag-usab. Kay ang maong mga pamatasan, dili ni sa basta lamang mausab sa ubang tao, kundi sa ilaha mismong kaugalingon. They need to grow up. They need to learn from themselves. Dapat mahibaw-an nila kung unsay mali nga ilang ginabuhat. Apan, lisod kini sila usbon. Kay these people are narcissists. Hakog. Why respeto? Why wow? Kay maulagi gusto porminting bida sa tanan. Gusto nga maoy mahimong hinungdan sa tanan. Makauuwaw. Why lami? Ug labaw sa tanan. Taphaw ug pangutok ni mga tawhana. Busa lisod sila istoryahon. Lisod sila pasabton. Kung ako ninyo, pasagdi. You need to stay away from these toxic people. Muhatag na sila kasamok sa imuhang panghuna-huna. Biyai sila. Kung ako imong pastoryahon, way lami nga sila imong mahimong higala. Kay makahatag na sila og stress ug labaw sa tanan samok sa imong kinabuhi. Find or look for better people to be your friends. Pili og tarong. Ayaw pamili sa maong mga tawhana. Kay kaning mga tawhana dakong nana. Sama ra ni sila sa anay nga mo'y muguba sa pundasyon sa panimalay. Kani silang mga tawhana, anay sa imong maayo nga kinabuhi. Sa sunod na pud usab nato ang pag-istoryahanay, isgutan na pud nato ang uban pang mga maayong panig-ingnan. Salamat.